Inighigda, unsa man, imahe na sa kamatayon. Mahinumdom unta kang ang Ginoo mihigda sa iyang lubnganan, nga kitang tanan mo higda gyud sa atong lubnganan, nga duna gyud tay katapusan. Unya ayaw nagkabalaka sa mga butang sa kalibutan inighigda nimo, kay wa nay siguro makamata pa ka. Ayaw na nabawnas imong higdaanan ang imong problema. Atubangan na lang sa niya na kung makamata pa ka. Pasalamat sa Ginoo nga nahuman ang imong adlaw, nya ing na dayon, Ginoo, ihatag ang kalinaw sa imong sulugoon nga mopahulay na. Ana, nyawa na ka. Inikalimot na nimo, wa na. Ginoo na nagbuot nimo. Kisa pa may gabuot nimong muhangos pa ba ka, mulihok pa ba ng imong atay, mulihok pa ba ng imong kasing-kasing, mulihok pa ba ng imong dugo, mulihok pa ba ng imong baga. Wa na kay kalibutan. Your world is now silent. Ang Ginoo na